Ala pala. Wala pa, Manggoy. Otro! Good evening. Dito rin nadaot na lang Ito na yan. yabo na yun. Aga. Good evening. Na ito. Alam, nasapon na ako'y troll sa likod. Uy! Naitrolo. Ako'y troll mo na yung mga tig-block sa kanang kuano. Mga haters ni Hilas King. Muna yung tig-block may gala na sa likod. At least natetig monitor. Gwapo ni kadagan. Alas 8 sa dalawang oras. Ito kami mamulabog sa inyong kagabi noon. Kaya siyempre, biyernes naman sa kaya kaninga show, MWF man siya mga gala. Correct. Ito po ang BBS Bawal Bugok Show! Say what? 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 What? Say. What? Say. Ay, gusto nila ko inform si Bitok University nga akong t-shirt karon is Ay, Oh, humbaan wow. ni Aling Bioli. Okay. Bitok University. Kagayanon ka mga gala basta naingan lang ako. Alam Sige. yan. Anyway, it's bilis no, bago lang to naglunes ha. Correct. Friday night na po, May 29. So sa Rainy Lunes, Friday June 1 night. na. Raining ba? Kaya parang nagkakapi ka. Ay, oo na ano. Wala nag-ulan sa inyo, ha? Kusog. Medyo parang nagtaliti pa Uwan, lang. Tingnan mo, naliliyosan ako. Malakas yung ulan Oo nga, Pilit oo nga. May Umuulan pala. Umuulan pala Tagalog. diri. Umuulan pala diri. Wala. Patunaw tagkapi karon. Okay. And anyway guys, how's your day? Joe, we miss you, Joe. Yeah. Asa ka Siargao ka karon? Amo na ka nagbakasyon ron. Din ako sa Palawan. Palawan day ka. Puerto Princesa. Pasensya ha kay nag-on vacations ako ha. Aha. Tuloy, straight na Maria. Di ka enjoy po si Maria ba? Kana dito man ang kawat-kawat. Ay! Dili, maka-ikes magod siyang, maka-ikes ang hugas pato. Mo galing. Actually, it's fun and na-miss gay na ako ang console. What? Excited na ginagapon ko yung duty dito. Di ang mga in between man diha nga mga kuan ba? Nanako diri ana ba? Sad. Makasulod din ko. Namiss na ako kana bitong, Sama kayo. namiss ako kanang buhaton bitaw sa station bitaw kay kana mag-Facebook lang ko, mag-TikTok. Kanya libre ang aircon, libre ang Libre internet. ko bugnaw Oo kayo. nga no. No? Tama ka. Nakasarap. Nay na. Ta makatulog lang day ko dayon. Sa kabugnaw sa aircon. Ay, gyapon. Karon pa na ako na bago lang ko ron nakasunod si Lingling nagtanaw og Goblin. Kay Goblin. every weekend ramaya ang one King. Oo. So medyo nakasunod na ako sa Goblin nga. Oo. Ayan na rin ako napansin. Banto rin si Ray Ray usay mag-inistoryahan mura ka ng galangi bitaw. Tabra ka ng na siya mga gesture mo din sa Goblin din na din yung galang Na-influence. influence din siya diya may kala mo di ay. Anyway, 8:11 sa atong oras. Kumusta mo tanan mga ka-BBS? And wala minus po BBS minus Popi. Master Popi nga medyo namugas si Kulas namugas. Namugas. Dagan na yung mga kuan. And teka muna uy na iba na yung nagburag Korean rin. Kuya, you remember me the Rice Burger Cafe Kid? Kisa ni nga kuan. Kinsa na. Sa ka kuya na magigon. Kisa man ni nga kita ako, Asa man ako ang sa ikli. Korean? You don't have a permission to view the profile but you can unsa daw? Ay, stricto. Stricto siya, lain siya. Ang anak siguro ni anak ni kuan ni. Ni Ma'am Janet. Anak ni Ma'am Janet ni. Tama. Ma'am Janet katong gano sa ano? Sa Yes, sa Rice Burger Sa Rice Restaurant Burger. before. Kato bang kuan dia ba? Oh, hello dia. Si Ate Okay. Janet. It's not bad, though. nakoy guess ano sa balsa ba? Ano sa ni nagatot sa ako og fruits ba? Wow, kaswerte Hello. sana all. Sana all. Wala wala lagi ni lower Ay, sa kami naman ni Bernie. Sige. Namos sa Korean stage na nga lagi kuan na nga po siya. getting to know each other gapon mo corner. Kuan mi kaning amo nagahulatan ning isa nga makatulog pero gabilar man sad, kurang paguman tulog pud min duha. Ano problema? Mura ba lang idara nga ina na madalaog mo. Di lagi Mo. Kaya. lagi ka isa. Ah. Lagi nga
Nadi, katong pag-wake up na ko last night ba? Ngano na nga tawa mo duha? It's a prank! Ano? Kabalo na ba ika nga istorya naman may? Di na mailad ba? Di na tulog balik. Di na. Asay kay among i-greet ba? Among nga lang ikon ba? Good night, Rusty. Mata pa. Tatano sa mga pala kami. Good night, Rusty. Yay, mata pa. Problema. Ang ending ba? Good night, Rusty. Di, tulog na. Ikaw sakit, tulog na sa ka. Kuhay, pulong. Ano yung grabe mong preparation, anang night. Oo, pagbalik din mo, kay pagsulod mo, kay nagpatulog sa bata, apil po din siya naghagit na. Pukawan din mo. Amo lang ni Maria kung nakabantay ba siya nga, muha na po niyang kuhan, si Mami Gina nga kuhan. Good night, private man sila. Maria. Good night, Jane. Wala na Good night, good Jane. night. Bahala okay lang daw madunggan. We haven't seen each other like 4 years now. Oh, mo ba itong si Korean? Asa din ni siya Si din? Nico to si Nico. Dili, lahi ni. Iklikaling. Pud ni? Lahi na. Mayang gabi, mga labugok. Labugok. Hala ka. Labugok, dili. Lain man. Good evening, mga manya nga DJ. Sige na sa tagatawa, halos mabungkag ang papangig. Ayan. O pag binagsuko, nag-greet pa lang galing, katawa na po. Pressure na mi ha. It's been a while, idol. Mayang gabi, kang Juan de Leon sa Tokyo, Japan. Domore ka to gozaimasu. Genki desu ka? Kate Brian Desena, Zongkoy Kate, Dante Pilapil Melendez, si Jonar de los Santos Cao, mayong hapon, Aris Manuel Dael Kaganan, good evening sa Intolo. Ano na mga Pinoy? Mayong atong igrid lang, si Jongkoy King, naminaw, si John Sang, si Jonar de los Santos Kayang, Brad Enriquez, nga naminaw karon, Mark Mab, si Lodihan, Lynn Obial, ayan. Katong kuan, sagdi lang kay, aya pang kay, ang among channel, aya mga taga-stars kay napamigi, kay step by step man ang requirements. Ang isa na po ka-requirement dito, number of hours nga mag-live for the entire week. Number of hours na mag-live ta? Dili sa entire week or sa 14 days. Wala mo koy gisubay dito. Di press more kag enduro ba nga pwede na sila mag-send og stars. Kung kung muhatag sila star, that's $0.01 man siguro na. Karon napata sa proseso nga natin gina-achieve. Okay naman na approve. So kanina lang pong number of hours nga nag-live ta within 14 days. Sige lang, bago mo sugod. So salamat kay mga gala. We'll Pon get na. Hinay lang. Anda pa lang yung mga pang-stars dia, ha? Salamat daan sa inyo. Grabe, party yung kayo mo. Pero kung pwede ninyo ihatag na, pwede naman. Pwede lang yung yagi-yaging style. Ayun na, yagi-yaging style. Na may Western Union. PayPal. Pwede lang sabihin sa PayPal. Gamay nga butang may galada kong tabang na ginasamo. Labi na nga namin sa mga panahon. Nga pitos, kayo nga mga panahon may gala. Mobitang wala si Poppy karon kay pitos po may gala. Ayan na sila. Ginatry karon kasi bukas, bro na ginatry nga bro concert for a cause tomorrow, di ba? Tama na. Apil si Maricarata na, tapos si Dennis ang usa sa mga director something ana. Wow. So ginatry karon po nga usaon pagbuhat og event nga online lang may ana ba. Guess. Naba ka tomorrow? Guess ko nga mag-comment lang sa live. Lama ko naman. Troll ko dito, troll. At least ako sharer. Share rin. Pag na-badge, may gala na discount. Share mo na ba natin, sure buyer. Sure buyer, Yung mga bayad hindi bukas. bibili, yung mga wag na kayong mag-comment. Share buyer, babayad bukas. May discount po, bigay ko ito ng 500 kung sino yung may share badge po. Ito po ay Barter 700 po ito, 700. Dito lang. Na po yung laing tingog ni ko mag-live. Ha? Maligya sa live. Oh. Okay, so mura to. Okay, bye. Okay, bye. Anyway. Shout out to na ko si Dave Gah.
Yan, nas Bukidnon. Ang haba ng ano ha, baba ng apelyido ha. Ga. Gamor. Naiga. Way daghay istorya may gala. Teka muna, Orp, kumusta? Kamo sa inayin sa mo? Kamo tibok adlaw, Orp, anong ganap? Balay ko bantay bata. Tapos Tapos sa may bantay kuan, bata, kill the wala- time. Say kill the time. Wala TikTok. Wow. Tapos sarap ng buhay lagi. Sarap ng buhay. Oh, kuwaon din ako na. Sana ganito araw-araw. Anaon din ako. I-remind ako kuwaon ako ng Apex B. Ba? Sarap ng buhay. Si Bato na, di ba? Yep. Sarap ng buhay. Pero paspas niya pong kayo ang ano kay usay magkuan mo ko din Earth ganing tan-awon say maayo ba para inif mahuman ng quarantine. Say Mayo nga silingan. Sa Mayo maayo na. about sa ako Bisaya uy. Sige ko okay. search yung mga kanang mga artists o yung mga kuan pamalit ko mga design. Pwede. Yeah, Kaya nako basta. nako i-launch na bago nga clothing line nako. Katong Quago clothing. Ay, muha na. Wow. Ay, uri ka. Kwago di owl. Owl. Mura Kaya pug nag ano na. Mugani. Uri layo na tayo sa brand. Kwago. Ninyo. Yun lang ang ganap ni mo na everyday. Muna everyday. Ikaw ba tigluto? Ikaw tigluto? Pag wala trabaho man si Mrs. karon. So Ikaw luto? Ako luto. Breakfast, lunch, o Ano, may mga sudan nga more paborito sa mga anak? Nga balik-balik na lang yun. Mukhaon? Way problema? Okay Isda, diwi, paborito. Sana all. Wow. Mo Diwi ba? ang iyang paborito. Yan. Tapos, dapat na halang-halang na kamatis nga sausawan. Ba? Ganahan na siya Buyag si halang. Arya. Kung ganahan si Arya, og halang, makahalang kay si Arya. Tanay nga na. Mura gina kong ampo nga tanay nga na kong mga anak may gala. Okra herb, yung paborito ani. Ha? Okra. Mukhaon niya po nugokra. Yun. Mo, kalain mo nga naman. Aryaan niyo eh. Lupigan gali ko. Ayusan. Wala dili kay kuga problema ka na magluto o din eh. Sus, diri har, bagay dar. Balik-balik lagi dar. Kay mo rin. Bisa pa magluto minilingling ko. Ang gyapon. Gitag yung mga nga balik-balik. Say, magluto ka ng gulay. Karne ra po'y pangaoy. No? Ay, nako. Saan mo ba? Ikaw, Maria, ano bang ganap sa kuan maliban din sa stasyon? Ano bang mga... Maliban sa stasyon, syempre na busy kayo si Konsehal sa iyang summer class. And na just Ano ibig sabihin nun? Kibali parang online na sila, so nagi klase. naa sila klase, but it's summer class. Dili na kaning incoming karon na school year. Mm. So murag Summer lang. for summer siya, oo. So it's everyday man nilang klase and kailangan nila ma-cope up ang mga schedules. So sunod-sunod ang iyang klase. So after work, diretso siya class, dayon hapon na pod. Then I always work out. And then Asa nga side? Murag gina sa tanan ni istorya Maria. Nag-workout? Asa man dapit na nga side nga. Kau ba joke yung ka Fermi Maria ba? Nag-joke mo na sa Herb. grabe sila. Grabe, nice. Gwapo nga joke, ha? Ganahan ko na nga joke. Oh my God, all this time, kaya po niyo na-appreciate akong joke. Okay na nga, you're so jokeful, yun. Grabe. You're so jokeful I na. love the joke po. Talagang nag-gym talaga, ha? Saan man? Ano, gi-allow na ba yung gym? Dili Dili na dili sa- balay. dili sa balay. Speaking Ana, of gym, guys. ana, rice, ana, mo na, gym mo. Ana. Kaon. Speaking of gym, Ah. bago pa ko magkontrata sa Anytime Fitness. Ah. Nasulit na ko ang 17 days. Ugma sa Lunes, expired na ko. We could do this all alone. Ano naman magamit, So, kinag-COVID. nag-enjoy kay ko. Ibanis ko, ano ka. Uy, Tana. pwede mo sa namangyo siguro. Uy, grabe sa gayo may gala. Ako lagi ko anong lagi. Kaya nasusuya ko sa yung kape. Be, pwede mag-init og tubig be kay murag kuan. Dabi kay kape karon. Tapos si Billy sa akong likod ba si Billy ano. Chill kayo. Tulog po siya mga. So syempre bago lang ko nag-post sa Facebook so na din mo comment nga kawawa naman ng itoy dapat sa sulod yun na siya ay kabalaka.
tunga na siya na sa morning dito sa tangkal kay tinghinlo mo kung samo kay magsighinlo sig dagay ito magsigdagan tao say kay mga labhonon may anak po sa taas iyang pangdalon ba so igo mga hapon paghawa na pwede na din siya mosulod. Change Billy location. dito to bright pa si Billy. Billy shh, Billy di ka dulo di mo siya si Billy yung pangalan ni Billy. Ano na, Billy come here. Bernie do, Bernie. Billy come here. Alala, Billy. wala chill kay siya. Ikaw, disturbo ka ni nga amo. Sa Billy. Kaya sa ba ni nga amo? Here. Ay, lucky man ni. His. Dili, hair. Hair. Uy, to. Ese. Ikasarap sa iyang katulog, may gala. Ayun na. Dari abayo sa mga mali dali. Dali. Dada. No, English the herb. Come here. Ali diri ba punyeta. Ana. Ana Para artistahin kayo, artistahin. Para showbiz kayo ba? Sa Instagram. Ese. Tingnan mo na. Ganina atong topic for today. Nako. Kay ganina nag-hiking naman sa ko. 4:30 ga-hiking. Kadlaw na. Kadlawon 4:30 kay naana na mo 2 hours nga baklay. Lo ni balik si Billy sa likod di sa ganan sa buin siya nga bog anso daw. Sa baho basta kong amo. Tapos so nagsistorya dayon kay mga medyo senior man ni Sharp. So grabe ka small world kay ang isa na mo kakauban. Amigo kayo ni katong si dating boss gyapon ako nga medyo ni pano na bago lang si RPB kato si Baldewesa. Close sila, nagkauban sila sa kuan mga dating mga bossing na dayon ba. Pag okay, pag storya pa galing siyempre mga nindot pag yun na. Di ba? May bossing ganyan na galing noon wala na ba. Pag magkataas na ginang istorya mo diya na dayon nagid na mo. Pero pare nung yung naku grabe ka. Diya na dayon manggawas may gala. Ang mga galawang bossing. Yan. Tapos na rin nakadug isa. Ay grabe pre kato kong bossing pre. Pag mo ani geto diri pre. Adto dayon may og fan pre para kato dayon Ayay. Kaya ang topic natin for today mga galawang big boss. Mga galawang big boss. Unsa ba maayo, dili maayo, binugoy, basta. Mga galawang big boss. Yan, mga binuhatan sa mga bossing. Kanya kung ano experience. Agalon. Kala dili lang department head. Pwede man gihapon. Manager, bro galikay ko ba? Ay ayan na nga na istorya Radiohead ba? Radiohead. Pero kanang yung, di ba? Pero like Apil ang itong pass ali or present pwede lang? pass. Basta kay basta kanang medyo ano ba, pag kanang yung mga pang CEO, yung mga pang president, yan. Or pwede po mga cluster head. Yung pang Mindanao head, mga ganon, di ba? Pang dinagko, yun ba? Or mismo ang pinaka yan. Di lang ta mag-mention sa pangalan na. Kung dati ba ni mo ni nga boss, unsa ba yung mga unsa ba yung mga anomalya na ba si anomalya po. Or kung sa kabuutan. Pero kung sa po siya kabuutan, pwede ba to istoryahan? Di lang po ta puro negative. Nga buutan siya nga pag-order siya babae, duhaon yun niya para duha mo. Kanaya na ba? Inano ba? Dapat lagi amo. Ana na tirada. Oh, di na mundang. Di na sa mundang. O, yan. Yan po ang ating topic for today. Galawang bossing. Diyan lang biya ko siya. Ako sa una, nakoy kuan kay nag-agi magko-construction. Okay. Mga engineers. Yamong akong mga boss na kay mga Japanese o ganing taga Manila. Tagalog. Project man to project. So pag-abot na din sa kuan, mga minyo na pag-abot din sa kuan project dayon. Nalan sila yung mga bidang ski. Tapos ikaw ma-witness ka kay Kasi man magdala o pag-abot niya pangitaan ka. Pangitaan. Sa style. Pagkita man nila tapos kuan dayon. Kana bitang murag ikaw suguon ba? Sunduin mo. Na. Ala. So man na-maintain daan o na-maintain. Na-maintain. Tapos, sa mga Japanese, sa una,
ubanon ko. Wala kung sa akong trabaho pag uban. Sila sa mga babae, ako tig picture. Wow. Witness ko. Wow. Hawid mo. Di ko naman to point and shoot mo mga digital ba? Uy. Yes boss. Okay kayo, boss. Japan. Talagat-lagat ang mata. Nag-iya rin sa Japanese bar. Sige na siya, kay akong ngalan mo na yung, Jinsan, no looking. Well, looking, I'm taking a picture, Taking picture, boss, Will angry, Kada mag-picture nga di mo tanaw. Pero kasagaran pag kabali kung pagmuan na sila kagayan lugar. Sila? Muna na ilang maintenance lugar. Labi nagbisita. For example, kana sila nga mga boss, maintain sila din for the whole project. Nalin sila yung mga ipaani din nga mga bago nga engineer Uy, Japan. Mo ba? For how many days lang. Dapat na yun i-offer sa ilang mga dalon yun na sila. Ay? Let's go to, let's drink sake. Dito dayo. Ta ikaw sa mga bugaw ka, bugaw. Naagi. Ta mo salin-salin kung sayo, salin-salin. Dili maapot sa imo. Dili pa masuko lagi tong tag-iya lagi. Okay. No go to Filipino, No go to Filipino, no money. Yawa. na yung mga bossing up na magsuko basta tutukan nimo ilang chika bombs. Correct. Kung sa ila-ila. Talabi na mabog na do, ikaw do ba? Ayo sig tan-aw do. Agay dito na, may gala. Sugo juga. Ayun na lagi na mga pa. Mga galawang bossing, ha? Ayan. Sa mga kuan, sa project. Wow. Pero napoy mga bossing nga ganahan sa tapagmuan ni kay kuan ganang gasto dito. Pakaon. Mga hatag. Sila. Kanang kuan man sila kay kanang mukuan gid sa imo ana ba pero imo lagi pag lalaki lang gid mo gawas gyud ana ba. Kaya napo kay kailang nga bossing up nga bantayan ako sa airport pa lang pag abot pak hiling maghatag-hatag pak mo di matingala ka nga pag abot ana niya sa airport mo escort dayon ng mga tao kay pag abot sa unahan na din pinalukot pak mga galawang bossing mapak driver pak kumusta okay ra sir ano kung imong kuha na pak pag naog sige ni bala pak ikaw nagsunod-sunod hinam-hinam ka ba kano sa kaning ako Ang problema lang na, nahuman na lang ngayon 3 days nga visit ni uli na sa sila. Wag yung imo mga gala. We could do this all alone. Wag ka na donate. Pero na yung mga nga mga boss yan, nahilig ikuan ba? Musta mo dre? Ano ba? Musta mo ba na? Ano ba siya ta? Kasi, nepos ta. Kana bitaw mo abot na yun nga, barag mo katag-iyag restaurant ba? Bisag unsa, siyang gusto, bite, order. Dungagi pa. Ikaw, dungagi. Kamo mo lagi sila kag lingo-lingo ba? Lamiag ka. Ana din sa kaning kuan dayon. Sa kaning waiter. Resibo ha. Ay problema kay para ikuan man pero ndog ra day kahayo. Painom dagan. Basta lagi taw sahay di man ka pwede. Alam maguna-una kagawa nga una sa kubos di pwede. Di order sa tagkuan do ka bakit? Way problema lilinggon na. Taw sahay kay wa nay topic ba sa istorya ba tuyok na ba sakit na imong likod di gyud mo kakahawa diyo. Pag ang nimo kasi smile. Sige smile na pasakay lang mo lagi boss. Kapoy na kay ba. Wagi uli ay di gyud mo uli may gala. Pero in fairness po, pag kumanday, makabulong na nga, ops, gusto mo ni Buso, di ka klaro sa'yo. Buso ni, sa'yo ba, pati tingala pag, sa'yo mo ni Buso, pero gipilo na, gisok-sok na. Yan, mga binawatan sa mga big boss, may gala. Muna yung mga lami nga mga big boss, ha? Ganun mga, kami na ibahala, ha? Umanaw ganaan sa ilabay, kay mo tip, magod sila, kanamukan ba? Na mga bigay ba pinatago ba mo na ganahan na to akong boss si Trevor Oreca Cloma comment na below akong boss sa una grabe ka pala hubog paimnon mi hanton malata ka sa kahubog unya kumuabsin mi pagkaugma masuko ay nakabosing sa ko grabe ba kanag yung kuan ba kanang usay dagan na lang kay lamo ba sa malipat lang ba kay imong bantay nga nang pagmuadso na sa tulog hinahinag sibat. Hinahinag sibat kay kuan na may gala. Lisod kayo. Talisod lang tong among bossing sa una kay sagit mag-inom. Okay, maragpan pa magkay muda. Kuan pa man sa una no. Asam ta mo agyan ya.
And galawang bossing, kanang mag-shopping siya. Apilan ka. Wow. Uy, sana Pero bawas dahil sa imong sweldo pag abot sa kinsina. Twang, twang, Pila lang na bilin sa imong sweldo kay mahalon tanan iyang gipang palit. Ay, sa man kay bossing ta mga department head. Di ba? So, ang mga department head pag-arbosan kay pasisyal. Sana na pa, oy, dito tayo, anata. Kung dito pag-shopping, oy, bilhin mo yan. Kaya ano yan, ikaw sa kinapugol. No. Bilhin ha, imo na ha. Pero deduction lang niya, pero deduction. Oy, kanyo, nadog yapoy bossing herb na babae. Gapangita gyapon og kanang kelot, lalaki. Yan, nasa te. Nasa kaputing ana. Dandang dalaga. Siguro matandang Okay, dalaga kaya, siguro. Nate mga anak yapon na ila matandang Pero dalaga. chicks to kung kaila nga. Ang mo ba? Mo, di kami ni kontaka basta nga na. Hindi, pwede kami magpakalis-kalis. Kana mga pambarangay gwapo ba ang iyang mga type? Tama ba ni? May nga na ba nga mga peg? Mga barangay gwapo ba ang peg? Kaila ka? Mga Amo ba? Barangay wapo ang peg din? Muna iya mga ganahan. mga junjun, mga junjun. Mga junior. Si Kit Brian Desena, mga galawang bossing, dili mo saba, mukalit lag tunga. Ang CEO butan sa imo pero kusog siya mga saba sa mga bisor. Tas ikaw dayon kasaban sa bisor. Ano man na? Pasapasa man na. Asam rin niya. Asam rin mo na ipasa ang kalagot. Dito kasaban sa bisor, dito sa inahinay, hanto sa pinakaubos. Kaubo. Kaya mo man naging nga pinahiray man na may gala, pinahiray. Makolba ang akong bossing nga Japanese sa una kaya akong gihimong bugaw. Unlimited akong working hour ug unlimited ang sunmig light. Okay kayo. Pari may gano. Pari mo experience part. Bongga mo gana sila. Grabe sila mo trabaho pero pag weekend gani. Promosan nilang burag bayad silang kaugalingon. Pag ting weekend na, Sabado or Sunday, mo trabaho may gablo Sabado ug Domingo. Pero dapat lagi na sila pag mo party na sila ay wagas ko na sila makaparty lagi. si Brad Enriquez gayon sa isang akong boss before dagang kayo og chick sa hubo-hubo na club. Then tagaan dayon mi tagsa tagsa. Then if mag-work na kay grabe kay stricto. So bagay, trabaho. Kuto sa na siya. Hubo na. Mo na siya. Nay karapatan mo kasaba kay kita gami imong bae. At least kita kaan mo babae. Nasa mi nga na Hindi magtinapulan sa trabaho. na may experience na sa una, kapuliki miniboy ni Gruta ang pangita may gala. Gusto tapos siyempre big boss man so ang imong kwaon mga medyo high end. Ang dito rin ka sa Tinulgyo na kanang mga eskwelahan di lang ta magsulti sa mga eskwelahan. Nasa guard house, din nasa guard gyud ang mga mino. Pero karon daw sa Messenger naman daw pangutan na kay kuan John Michael Batilo. We could do this all alone. Yes, na ba siya ganina? Ang presidente pa sa NATO na siya, always present na siya. Always present. Oy, nanawang kape, salamat. Kasarapan niya. Okay. Tapos, anyway, so, ipasa sa nabi? Ang may tabo sa ERP, sa una ERP, gusto man og first class, di man siya gustuhan ng kwan daw, kay basi unyag paghublot may mong abo. Basi may mong acid ba. So, dito ka sa kwan, cool ba ito mo nakuha ERP? Ay, social nga eskwelahan. Social kayo? Social! Pang-artistang beauty, di ka mag-expect, mahinginon ang naong. Unsa ni nga tuig? Si Daddy Aldrin pa man ang kuha na to, head ato. Easy. Oh my God. Si Daddy Aldrin pa man ang, andili ang head sa MOR. So, kami mo'y sa among bossing, kami mo'y may mong bugaw. Mas dagal na ito'y connection si Daddy Aldrin. So, ang naitabo, nakakita gin MERP, nisugot ERP, pero kulba ang bayad ERP, daily per night, per buto. Uy! Grabe, kamahal. Mga pila man, 5 digits? Ang problema, sa kalami may gala, paghawid pa lang sa doorknob ni buto na. Nagubo lagi sa bakos gani mga gala, wala na. Di, nagstorya pa lang sila. Pagsulod na ito karon.
tulon ginatan. Okay. Bayan. Patak na. Bayan. Okay, one buto. Kagasto ba? One Ang bayad buto. ba? O sa man pila ka digit na yung bayad? 5 or Dilim, di. Mga 4 digit lang. 4 lang? Mga 4 digit. Ato nga time. Kato nga time. Di ko kabalo kung 5 mil ba to. Per buto, Grabe, manggod. per buto? Mahal na. Oy, grabe. Per buto. Mahal lagi na nga talo na to. Lahi siya, world ka. Pagkita ni mo, dili bigaon ng tanaw ni mo, grabe ka kuha na ganang burag, ha? Angelic. Ana, Vicente. mga Maria nga mga buwan nga dating. Mo ba? Ana. Wow. Lagi mahalon yun na nga mga... Mga angelic gapon, ana. Ano, wala ba ko nag-mention dito? Wala ba ko nag-mention? Wala ba? Wala mo ko nag-mention. Ang akong pasabot ba katong sa panahon namo ni Daddy Aldrin, kami mo'y nahimong bugaw. Kami mo'y gapangita. Dili siya ang boss. Nakasapa na noon ko sa likod. Okay. Dagan salamat. Bye. Actually, dili siya mga topic day. Giunan. Jogo, Dubai, bye. Ay, ganun siya. Actually, dili ni mga topic lahi eh. Pero walay question sa iyang kuhan, Brad. Kung mayon ka og performance as a boss, ay gwapo kayo ang kuhan. Grabe. Kita naman ito, dungog. Kadungog ko sa ano. Grabe to. Kacheka. Oh. Pero kaning uban gido tama ning uban bay kanang matugmol kanang kuan kanang mamalit og gamit. Oh, Tapos ihatag dayo. Oh, kasarap. ako sa mga boss una kana bitang mo text kay mag-uban mo nga magkaon. Kana. Oh. Kaya na siya nakikik dahil sa iyang budget sa ano, kampanya. Dalahigon ka, sakit ang saktihan, gabaan sa matanggal sa apil ka. Si Jonah de los Santos, galawang bossing. Ganahan ko pag naay night shift kay libre kaon. Oo, dalawa. Diba na libre kaon may gana. Sarap. Akong bossing sa sales, ingon si Chinitong malupit. Iyahang trabaho akong ga-function. Pag abot sa insensitive, wala na ko'y labot. Unsa daw? Unsa insensitive? Incentive siguro. Oh, insensitive. Ano insensitive mo rin na We could do this all alone. Kaya sabi, tarungan na libre. Tarungan na liya. Tarungan na liya Ang experience sa sagyon. incentives. Pag abot sa incentive. Insensitive. Dari ba? Ayaw ko ba? Pag abot daw sa insensitive, sa incentive diya. Sa mukha gigay man. Bawal bugok. Hala, si Jano. Sorry, Sina. Nalagi ko yung mga times yun, basta ulan-ulan, medyo mabugo ko gamay. Mora man po. Si Jano, kusog manghikap og si Big Boss. Oh! Kusog manghikap. Uy! Oy, naamin, no? Nasi mga ngana. Mga Big Boss na ano. Lagi mga big boss na yung anak, no? Gano'n na sila, no? Anong kuan ba? Kana nga to ba nga? Lingkod sa. Lingkod sa. Ay nakinatarungan ng imong trabaho diha. O sa Maria? Ang una nga pangutanan na kay, niya, kumusta man imong kuan? Ang boyfriend natin dyan. Wala. Boss naman, wala akong boyfriend. Yan, nikiat. Anyway, actually boss, ay nako, nakakainis boss, palagi kami nag-aaway. Bataot man gud boss, oy, yung ganahan. Daoton daw. Daoton ba na? Bataot kay boss, oy, ganahan yung kanang mga medyo matured. 5,000! Nanalo ka sa Shopee. Bigyan ng jacket! Di ba? May ngana, di ba? Tapos pag lingkod, lingkod sa... Lingkod na. Dahil, tagay sa ni kape, dahil, be. Stress ata. Nato one time, big boss, Pag dito lang din nayabuatan na, ano di mo apelido? Abaday, sir. Ayan na. Siyempre pag I'm sure nga na Maria ng mga hosting Maria, di ba? Na magina mga bossing, tapos siyempre dalaga ka. Ay, oo. So nagi din na yung mga ngana. Oo, nagyod. Nalabat. Muna nga, Mga klay- magulat klay- lagi ko sa queue, Kaulat na sa kusok konsihan? Ay, kuya. Kuya doon yun. Sa Agila Eagles. Sa Eagles.
Kauban dito sa prop. Human. Ay, oo. Sige na, humanon na nato Ako ning picture. program. Sige, ayo-ayo. Bayad naman kami, ano? Sir. Mahal man dayon, sir. Diretso ni U-turn ng istorya, may gala. Sa pilido ni mo, Amo ba kay ano ha? Patay tang konsehal. among big boss German. Bisan nagkalisod og bitbit sa iyang mga gamit, di gyud na magpatabang. Kung tabangan nimo siya og sa Bisaya paignan kag nganong tabangan ko nimo, unsay pagtuon nimo sa ako pungkol? Wow! Cool ba? Gwapo ni gwapo kay kung na Bastos kayo, bastos. Oh, okay. Kung napoy uban nga big boss pod nga halos gusto ipabitbitanan, iya at least dili magpabitbit. Ay. In fair. Basi mabulabog, basi maabri ang attache case na yung mga make-up. Ay! Kapit din di ay. Isa mo day kakuan set. Galawang big boss, nami sa kadako big boss na kanang nag-interview me ato Erp sa kuan pamahoy special man to nga time. Oh. Tapos burato siya sa bangko to siya ba. Pak panana op pag action og kanang mga hand gesture minyo na gud Erp. Big boss burg action man og kuan. Langi ang istorya na pang mailan nimong galawan dayon kay ang mga cameraman kay mga gwapo ben neto mga cameraman sa una. Ay, oo. Napa silang Wesley Daculia, tapos napa ni si sa una napa to si Kling Kling, Clyde Delmar. Nakapas mo ka ni Clyde Delmar? Clyde. Mga payapo mga itong mga cameraman baya. Chos. Mailan nimo ba nga ako man ang host, ako may nag-question. Ngano dito ka sa cameraman mag-question? Girl. Taminyo minyo. Tamidyo na. Uy, na late bloomer. Kami ko istorya di ba ako ko host. Oh sir, kanang kuan sir, ano ganun talaga sir na. Okay, sige Oy, ikaw dong, dugay na kang cameraman diri. Mo ba sir? Mo ba say kuan ba? Tapos tingala ka. Umasay labor kay taga kuan Maria. Bi sa nang kamera mo gigamit bi. Basi makapalit po ko ingani pohon. Wow, mag-image station. Mga nag-advise, wala ma-advise mo sa ako nga mga nindot ka nga kamera ka. Wow! Ang dami. Galawang big boss. Ta mga medyo luod naman tanong nga medyo gore na no. So delikado gyud ang uban no nga magminyo sa bata ta gipong ano. Basin dito na mo sibol ang flower pag medyo gore na. Ang flower mo siya. Dito na mo gawas ang pagkasampagitan niya gumamela pag kuan. Pag medyo gore na mga gala. Tingala ko, sa man ako may host diri ano nabali namin dito lang sa cameraman. Tadugin nahuman ang shoot. Hala oy di na mo maniud to. Wow. Pag man paniud to dugay chika-chika tato na. Hala gusto oy pagsaba mo makabalik mo diri kay nakoy farm. Pwede talito Wow. Daming offer. Ano dali ka nga apil ko uban ko ana ma'am. Ay wala na may host kanang mga videos lang atong kuhaan. We could do this all alone. Ay, alam na. Ay, nako. Mga galawang big boss. Galawang bossing kanang magpasip-sip ka tapos moingon siya og nakaytuyo ba klaro kayo mag-CA ka kay gasip-sip man napoy may anak ng mananagna nga mga bossing alam na ha naay mga ngana At least na siya gibuhat as empleyado. Pero in fairness, ikaw ba Maria medyo naba sa gikuan nga medyo attractive sa imong medyo gore na konti nga bossing? I-categorize ito ka ng gore na mga kuan pa, maka-insert pa, nagtarong pa og lawa. So mean to say, ang edad gore, pero ang forma, 40 tahon pa. 40 tahon pa. Gachupon pa lugar, Erp, gachupon. Pero lahi gyud ang dating boss sa mga boss. Medyo anong dating. Kalabang mga medyo, plutong man, ha! Brother ni Olay. Gamay ka. Mo na sila yun, pinakanindot na mga joke yun ka ng mga bossing. Ayaw na, itry. Wala gyud ko so ka nakitag bossing nga nag-joke nga way mo katawa. Nga way mo katawa. Tanan gyud mo katawa. Di ba? Joke gani. Bisag mo na lang mo abri lang portano. Grabe ka akong portana. Portano. Sana mo. Kana pong mga galawang bossing nga naragid sila na sila paboritong usa ka empleyado mo ra gyud na.
Tapos mura ni perminti bisag asa nga kuan mura gyud na yang i-request kana ra siya. Daw na sa amo, so For example, may driver, mura gyud na nga driver. Ayaw. Kana ra gyud nga Partner driver sila akong pero- gusto. Partners in crime na sila. Siya man po yung naghawid sa mga sikreto mga igala. Ay. Ay, siya may pwede mo bulabog. Kuan man siya, witness man siya, star witness. Correct. Oy, hello dia sa Whistleblower. whistle tama. Kala whistleblower. Junel. Galawang bossing, Junel. Uy, si Jeep Del Rosario. Yo, yo, Jeep. Jeep. Ay, siguro to ni Juan ni Junel sa una, bro, no? Pila ka. Di ba nakabalay man siya to, bro, no? It's the frailty of the woman. Di ba? Nakabalay man siya, di ba? Tanang ko ng pamilya. Oh. Tawa may mawala sa tubig. Baliktad man, ba? Kung kita lalaki, takita mo'y kuanon sa bossing nga babae. Bro, wa may mawala sa to kay lalaki mo da. Oh, babae gina. Compared sa katong babae nga murag i-maintain mo, di ba? Di ba? Kamu ang magastuhan ng mga buhay. Oh, correct. Trevor Oreca Cloma, shout ako sa akong asawa nga nag 16 hours duty karon sa CUMC. Ay, grabe, frontliner, mabuhay mo. Thank you po. I'm using. Akong anak ba mo, burang mabuang basta malubat na. Burang magsalimo ang malubat na ko. Jen Evi Rementizo Romanos, ang haba ng pangalan. Junel, mura po diyang comment. Junel. Kung unsa kataas ang iyang pangalan, ang iyang comment, mura sa to. Junel. Galawang mga bossing. Unsay mga binuhatan ninyo sa mga bossing diya? Napoy mga bossing no, nga pag sa trabaho talagang stricto, kanang kuan kayo, kanang mga anak iba no? Pero in fairness, paggawa sa trabaho po, grabe po ka barkadista kayo, no? Kasi nga na ba? Sabagay, okay na po, na trabaho. Pag kanang sitawan na lingaw-lingaw. Yeah. Parang inana ni Sister Arlo Mabaw. Kaning bossing dia sa may Rustans. Sir, may gabi na, sir. Hi, sir. May gabi ni nga diha. Again, sa atong mga ka-BBS nga mo palay pag-abri, mo palay pag tanaw ang atong istoryahan diri mga ka-BBS. Uy, again na, basi ko pa muna kasulod sa among kuha na BBS. Bawal bugoksyon na sa atong kuha, nasa atong group chat. Natay group diya sulod na mo may gana. Facebook. Sa Facebook ha. Ayan. Again, itong istoryahan mga galawang bossing. Adel Maluluyon, galawang bossing. Manghatag og load, basta nindot ang mood. Pag bad mood, buy-buyon ka. Hala gina. Kana usay, kana yung pagsugod pa lang kanang pag-open pa lang sa bossing ninyo nga pag-abot nga medyo kusmaot ng naong. Siguro nagpatanday sa asawa baka mga gala o sa ba. Agay, patay, disgrasya. Sa sugod pa lang ayaw na padapli na lang yun mo mga gala. Kanong nagi ko sa na kapoy ka nga kanang kamulot morning show ka, adlib ka sa radyo. Agkay to ni sulod ng sakyanan sa bossing. Patay na. Pag mula ba galing na, tapos Sa pag amin. moana sa amin, moana sa kamot, ay salamat. It will be a great day. Pag moana galing na sa kuan, kusmoto na, magtanaw sa imo, tapos mukapay pag, ali ragulo, patay! Para nagkalibangon. Naana sa tayo na adlib nga lima, oh. Mo ginay na kong problema di may gala. Di ba? Basta nga na. Kita sa una, makita lang Pag ang mono taxi sa- nga yellow. Do, ali, ano, kusmot, ano, do, ali, unsa man itong imong gi-istorya, do? We could do this all night. Ay, Diyos mio. Jonar, galawang bossing ka nang ubanon ka sa imong bossing sa iyang kabit. Imong kag lookout. Ang nakapayat pag yun, makadungog pag kasi lang ungol. We could do this all night. Diyos mio. Nga mga igala. Or say, or ikaw mo ibili no, sa sakyanan. So dito ka bili ka sakyanan. nalamok-lamukan ka dito sa kuan. Standby Ikaw ka. kaya, wag mo i-on yung aircon ha. Standby ka lang dyan. Ikaw na tulog na ka diya. Lookout ka diya. Pag mata, uy, nakatulog na rin ka, alas 2 na. Pasi na talo. Pasi rin ka. Tag-iaway na kasi mga asawa, kikidudahan ka nga ikaw may nangabit. Kaya nadamay man ka. Tapos pag abot ang mga bulyaso,
Abot ang asawa, di dago kay mong tulon. Sto, ay rin eh. Ikaw na interviewon ba? Asa mo ato katong Sabado sa kuan? Ma'am, sa Whistleblower. o sa kuan ma. Na-miss siya og galit. Kuya Bern, ako'y kaila, di siya makasulti sa galawang bossing niya kay basin nag-watch po niyang bossing. Tas basin makagets iyang bossing na siya ginapasabot sa comment niya. Basin niya matutyo siya. unsa na. Shoutout idol diya sa may Tagbilaran, Bohol. Paborito dyan po na akong MORCDO. Bisan na yung mga istasyon lain diri. The best dyan po ng MORCDO. Layo ra sa MOR Cebu. Wala, grabe guys. Grabe ka kumpara mga ganit. Tagay ra napkin be. Tagay napkin. Tagay system. Pwede. Asa man siya, be? Si Jackie Galawang bossing na ako'y big boss sa una. Pag naigwapa dalaga, mapapiling-piling dato yun ka nang magpasikat-sikat dayon magpapansin. Bossing yun siya dayon. After pag wala atong bai, manglibre dayon. Siyempre pa-impress, no? Labi na ka ng bossing, tabag ulang ni bisita ka Manila. Ni bisita sa inyong branch. Uy, na may bag o chicks. Uy, kasi ni? Ay, sir, itong bagong kuhan, HR? Okay. Basic. Nung linya na. Galawan. HR, ayun. Taga-sap ko dahi. Pila pa Pagpaninto mayo. din. Papanito Pagpaninto din. din. Di ba Sama tadi? ka mamaya, ha? Sometime Sama ka mama, lunch mamaya. tayo. Ano rin, Tapos kani po din kabalupod sa galawang bossing. Kabalo na po sila nga, ibahog-bahog din na siya. Diya ka abay ka diya. May pila po say kurso nimo say ko nimo ganani katuban department head ganani kayo kay wala may kasaba malimtan naman ang mga kasaba ang mga sayop sa kuan kanang sayop sa si tawag ana Tama, no. Inana. kanang sayop sa trabaho malimtan naman kinalingaw naman dito sa bagong trabahante mayo kay kuan. Sir, unyang daw gabi, sir. Unyang gabi. Ano ta? Asa may nindot rin nga kuhan. Sir. Video kayan. Sama ka rin mamaya, ha? Kanta-kanta. Oy, sama ka mamaya. Kanta-kanta ya. Alam ka na nakin, sa? Muna dapat nila kung ano ba. Basic yung ginang mga moves ba. Kanang mo parking jud sa efficient only parking bisan diesel yan sakyanan. Masoko pagpulihan. Ay, kanang kuhan. Di ba? Sa mga kumpanya, naman ay mga kuan, di ba? Kanang Reserve mga parking. yes. Kanang mo parking jud sa efficient only parking bisan diesel iyang sakyanan. Masuko kung pulihan. Tama. Naging na sila special kuan diha. Special nga area di ay ko ninyo kuan na diri. Ako ani diri kasi man ni. Ana ba guard? So man ni guard. Dagan-dagan taong guard may gala. Mo pwede disalay ng polo. Ariel Togado. Guapaha, DJ Maria, newbie here from Cebu. Yay! Wow. Maria. Okay, taga na to moment si Maria Maygala para sa mga lalaki nga nagtanaw karon. Ops. Uno. Up. Uy, akong nauman. Sorry. Ako na. Ayan, naran. Ayan po si Maria, mga kaibigan. Ayan. Galaw-galaw, Maria. Yeah. Saan? Ipay na si Ariel Abayan. Hi, Ariel. Oh my God, Ariel. Ang bango-bango mo, Ariel. Saan pagsunod si Ariel? Ariel, puti Ariel. Uy. Ariel, ipagawasin mo Ariel, B. Humuli, Ariel. ang pagkaputi. Humulan daw Ariel. Humuli Ariel. Saan? Humuli sa Ariel. Ano na? Ibutang din sa kong downy. Kusig taro, Ariel. Si Joe, bro, gusto siya sa mutilog ang Ariel. Sa mga Joe. Ariel, ibutang din sa kong downy. Idol, Bitog University. Ariel, salamat ha sa iyong pagkakuha na. In fairness from Cebu, hello. Pakikanat ni sa Cebu ha. Ay, mga idol, siya ng HYL. Hill. Basta mo na sa Hill, Janry Gamas Abing. Hi mga idol, the best kayo mo CDO MOR kay makalingaw kayo. Pasalamat ko sa inyo mga idol kay naamoy live, balang nata sa layong nga lugar. Oy, amon day kadapit. Salamat. Sa zone 4 Buluan. Bossing nga haod mo interrupt sa trabaho. Magbuot pero sayop. Musimag din ang mata niya si Bat dayong kay sayop di ay. Mao lang.
Mawala na yung siguro problema. niya karong buntaga ba? Kanang mo na pa pag musulod ba? Do, yan. Pagtrabaho na napalpak man. Do, tiwasa do ah. Dili ba wala ko sa kondisyon. Singinlan. Labi nga na, pabili, bossing ko dre. Dali naman na, sumni. Hey, anak hiwi man. Di na hiwi, dugdog ka lang na kamay. Ikaw na bahala na, tiwasan lang. Patay. Franklin Tiempo, morning naka-award sa ABS-CBN, no? Naka-award siya, naka-award. Naka-award sa ABS-CBN. Ano? Si Maria? Si Maria siguro. Maria. Tapos, Himikandog. good is everyone. Why kupas ning MOR? Estudyante pa ko sa CU ni Adton. Na lang ko Saudi na makalingaw. Burag lain na Malaki sa inyong medyo- hawak. Isa ni nga batch lang ga titit. Di ko dili applicable sa Unsa man ni music on the road pa ba ang kuan ani? Music on the road. Sa bunta gani music on the road pa ba? Wala kami ana ha. Morning on the rush pa ba to ang programa sa una? Morning on the rush. Moves of romance. Imor time 10-17. We could do this all alone. Ganun Bula pa kayo. Imor time 10-17. Dili na, magimay nga na may gala. Alawa na rapat to siya naman. Igat yung katawa si Joe. Guwapa kay si Maria. The best si Bernie. Layo arasang. Anong dili adjective ang ako ah? Anong dili focus sa physical appearance? Sa skills lagi ka nagpanlangga ha. Sa skills. Murag the best Murag sa yun, skills guys. na ka-focus. Murag overall na yung mga brother. Hantod yung karon brad. Sige pong kung pangutana sa akong asawa. Kabalo ba ka nga, pila may 15, I mean, since, kuan pa mi ni Lingling, since college, di ba? Hantod karon mangutana pa kung siya nga, gakilikon ba ka sa ako tong college? Na bro, maging kumainom duman. Ano sa mingon niya? Ay, namin mo apas daw may gala, nado si Poppy, Jalambi. Ay, dili, okay na. Kaya na ta. 9 na ata. Mas 9 na. Tapos naman yung one. Okay naman, me. Extra ka pag salute, extra ka. Ay. So mula to may gala, ligan salamat. Pag-ipalo sa among Salamat Facebook. kayo guys. Bye! Salamat. Bye. God bless. Voluntary Ewan. exit. Master Fofi! Ay, namugas man ni si Master Fofi. Saan na? Listen na kayo. Pangatag puglod, Fofi. Galawang bossing. Manawag si imo kay makontak yung asawa kay mangutana si imo brief dayon kay critical ang interview mahitabo. Pag manawag galing si Mrs. ha. Igna nga nag-overtime pa ta, ha? Patay. Oh. Uy, in fairness, atong bossing, wala gid siya nanay. Tinaw. Go ulit diretso. Hindi ko kaibigan na ng mga bossing. Wala kay kuan sa pass gyud ako tanan. Di mo kailangan mangingana nga dugay pa man mo ma-expire. Ang dapat mangingana si Master Poppy. Wala pa na pirmahan. Master Poppy in the house! Okay na brother. Okay. Koski up daw gamay. Up daw gamay mo mic ba? Mike ni mo. Up daw gamay si mo mic. Mic ni mo. Naglano bro na CR. Actually, wala ko naka-mic, naka-kuan ra po. Sa cellphone ra na. Why headset? Sorry. Wala Wala mo headset headset. kay naka-charge, kamulong charge kay or else wala gyapon. So kung lugar wireless lugar. Dili kuan siya kanang type C tanan. Ang iyang earphone type C, ang iyang charge type C gyapon maura. So nag-charge ka sa cellphone mo nang walay kuan headset. Bright Walay yun. masudlan. Grabe mo analyze mi gani. Ano na yung cellphone kay type niya. Ang Bra- Huawei, ingana na gyud ang Huawei kay labi na ning Nova. Sorry kay guys. Kaya nabikin Sorry. ko ani Brad, mo. Si naratong Apple biyo siya, oy naana akong crush. Yay. ay Nana sa ako kanina Tora, lagi. wala gyud. Sa Sabi ko ganina. maglalaki ra ang paasa. Mga babae gyapon. Wow. As always, Master Poppy, late again. Ay
Dili ko man sa bawal bugok man di man sa MOR pa. Kira, may gala. Alright. Ay, pasensyahin ninyo kay kuan, pitos ang kinabuhi karon kailangan jud daw kinabuhi nga mataro. Kagod yun, kagod. Yeah, kung mupay lang sa kuto karon ba. Kung pwede nga racket ay racket gyud. Tinod. Magtanom na lang gyud sa ilang kuan. Kana bitong flower pot, English flower pot. Wala na gibutan na nila mga udlot kuan. Ang problema karon Brad, kung ayaw walay racket, daghan kita ganahan paliton. Muna di ko katog mall. Samok ba? Muna di ko katanog Lazada. Asa? Unsa example nga gusto nimong Gusto ko karon palit og hot and cold shower. Kaya siyempre, alam na ko, perminti din ako maligo. Lahir gitong init nga tubig, Brad, ka ng mukuan ba? Yeah, nice kay. Tapos, ang ako mga silingan karon gasugon na og mga sitawa na, ano bitong butangan og bermuda ng ano ba? Landscape na. landscape? Di karon po na inganyo na gusto na po namo ng simentohon ta magpa-landscape sad mi. Kung ayaw way ka racket. Unsa man ni kalagay Tapos kasi maprinda gyud ang iro mga bago. Kung aya nun nga way racket na malit og iro daghan, unsa man ni kalagay? Napay husky karon sunod. Napay husky. Dili na iprinda. Ha? Dili na iprinda oy ipaanak I-breed. para I-breeding. makakuan. Para makakwarta. Si Billy o katong Biljan ninyo ipagkuhan pag-una. Uy, unano nga Belgian, ana. May ako matok. Bae ba to? May ako matukan. Puro laki oy, nabayot sila Puro na oy. laki. Sila lips to lips. Way nung dan. Sige. Cute of Belgian. Sige be, i-share ang inyong mga bossing experience. Ibutang na nato may gala ang atong Zoom na Zoom nga link. Sige. Ayan. Sige nga. Sige nga. Anong inyong Bossing. experience? Or pwede nga dili ninyo nga bossing. Alam mo yung nadunggan nga bossing. Ngay nga na. Ikaw, Erp, kung sa mga galawang bossing imong experience, Erp? Ayaw na ng mga bayi-bayi, Erp. Kaya humanama mo na nang gibugbog na kaya na mo na, Erp. Oo. Inyo nang na-appeal tong kuan katong did you inform? Did you text? Did you inform? Did you text? Pamilya. Ako guys Pamilya. Adlo kayo. Adlo kayo marag mo wala sa akong video na ako. Si Poki. Lagi wag kami takabalo nag-topic kung- ana. Unsa sa? Wala takabalo ko unsay answer ba? Did you inform? Ikaw may permi istoryahon at tumig. Did Ikaw you ginakabalo. text? Did you text? Unsay sitwasyon nga mga ingana gani, mga sitwasyon like nakasala ka nga wala tuyo pero naangin ang tanan. Dili lang siya pero ang tanan naangin. Ang pangutana dayon. Evaluation ta kay na mga kuan. Sige atong ipa-explain nato video inform. Sir, ma'am, ato na lang ibutana, sir, ma'am kanang digid wa ginalikayan lagi pero did you inform? Hindi mo yun maingon ng did you inform nga yes or no naman. Galawang bossing, hindi mo basaw sa lang ni. Boss na mo sa una, ganahan mo angkas sa motor sa katrabaho, bisan 3 hours siya magulat basta makaangkas lang with matching gako sa driver. Pero kay mo tubag-tubag man, wala giregular. Samok siya nga nga kung ano kumpanya no nga kanang imong pag-regular magbase ra sa feel baka sa bossing no? Ha? Sa gawas pa gyud nga lagi lang. mo ang lihimo. Mo gyud. Di ko ka lisod no kanang may gitong naagi kuan. Pero second na di ta kapildo dugay kayo. Assessment with Bob. No nagi ka nang within na kung sa ba. Good evening ka BBS, nalipat ko sa oras. Agay, naulay na siya may gala. Yapon. Shout out ko sa anak Kinsa na? si Audrey Caitlin sa Damilag Manolo for Teach. Ay sorry nagdungan mi og kuan nami gihimo ganina. Mo nang pareho. Kinsa ni? Kanini Pag may wala po kaabot babe. Well, Kana kinamay ba na ba? Dito gadamilag ra ba siya? Diba? Mo lagi. Dili. Kita mis alai. Okay, sumura to. Oy, Nala. Nay mga bossy siguro nga tao ang akong naibawan. Kanang bossy bitaw.
Kana ba, bossing? Bossing, magitawag na kayo. Magaling na yung bossing. Hindi mabossing, gid siya. Ngano day po? Dili kay Lisod po kayo. Nakay kaila nga basta mumando sila, muhangyo nga busing mo ana siya ba nga? Kanang Pwede ba? Please ko bi kanang pwede ko mahangyo bay kanang before mo uli kanang ato lang ning kuanon ang mga drums, ato lang ikon okay ra. Dili na kay mo makuan. So isa na ka bossing. Ang pikas dayon. Uy guys, kinsay mo atod sa ako niya. Kung ano sa naninyo content, kinsay mo atod sa ako niya. Ako inanap. Dahil magmahay-mahay dahil kung out of place siya, nga wala siya na-appeal sa Sagara, ra ba gina? mga... Ba, Di ba, lahi ang treatment. Ako, feeling na ako, dito ko sa katong muhangyo pa. Or maulaw ko ba nga. Sige, ako rin ko, ana, kami rin ko, ana. Guys, di mo guys. hipos ani guys, di mo maulaw sa ako. Ana, iba. tala na nga ba? Nahinga na. Dili, wala ka malangit kaya arsan ni mong Ako lamisa. ra lugar, mga baga mugnaong no. Ibunda. Ang upawan nga bossing, katong makakonsensya ko, makakita gani ko nga siya na ni Arsa. Murag, uy, wait lang. Pero kana, okay rin po sa to. Or patawang ginato niyo, ba nga galawang boss ito, ba nga itong hiling mamilo, or ba nga, dili kay mo kuan, pero kabalo ka nga mataguman, nara na ikaw ano na yan. Ikaw si bahala na. Pagsunod balik ni mo, ana. Ay, sir, adi ako na dala, sir, adi ako na, sir. Dili bitaw, dili ako na, sir. Okay, kabalo naman ka, nga paghuman ani na, magpinaloko. Mag-isipit, tinod. Mo nang mo lagi tong gingon lagi basta kaila ko na nga bossing bay pag abot sa airport tingala ka nganong kuan magini sa escortan may ni siya. Taka na diyang iya ding shoulder bag bay nay kwarta permi bay. Ayay. Paghatod bay gikan lang pagawa sa pag landing sa kana uy nakita siya dako dugo kan siya sabayan din siya taraw. Papadun na siya sa sakyanan bay uy salamat makita din ako nga nanay nakagahinda nga salamat ha. Budgeted na. Mo nang pag-abot pa lang. Ay sir, ako ni, kung pwede pa lang babahon siya, babahon ta ka sir. Bro. Di, dawato to kamatuoran ba, nga labi na din sa Pilipinas. Medyo nga na kita kay medyo, di ba? Prego sa mga prego na sa mga guard god, kana sa kung namo sa mga homeowners, kanang homeowners, namo sa kanang village. Kung ikaw tong tipo nga na kuan nga hilig ka sa na kay birthday. Hilig nimo sa Tagalog mga bali at sa katapiro nga litson na spaghetti. Sa kanalang nimo nga style of kindness sa guard. Pag usunod anang rubing bay, perminti gyud ka atoan. Ay sir, medyo nagi extra nga hunong sa mong balay nga rubing-rubingan ka. Or for example, pag abot nimo, oy, kinsa man kang kuan ni, ay way problema. Sige way problema sir, kang kuan man. Di ilang balay pag kuan, ano nimo. Pero testing galing anang stricto kay ka nga pagkakuan. Pag naitagyas balay nga kutiki ka daghang kay kuan. Di na mo basok sa imo paghuman ba? Nay ka lang magbasok-basok. Para sa example, magpabasok ka sa imuang bakuran. Sabot ninyo 1.5 pero mong gihatag 1.6. Kay 3 days. Gara kayo. Tapos paisnakon pa nimo na mo timpla pa kag juice. Ana, di ba? So okay kay ka. O di pagsunod na bisa pag ulay basok mo na sir. Unsa na dili wala ba kabay na sir gamay ram ni. Basok ko na nako ni kay bor ni kuan na manggod gamay. Ana ba? Yes. Pero testing ka lang, stricto kay ka. So man eh, dagan mo manig mga sagbot niya. Dagan mo manig kuhan niya. So man niya na. Pagka, ugma na, puno ka na sliba. Ang uban Basog din. ka ba na ako din, Erp, with lunch? Wow, dalawa? Pag umanya na lunch. Ganina, nakita may basukunon. Ako pag-snack. Basta man ni sir. Testingi pag yun, may mga asawa mo bukay shorts, Erp, para ganahan pag isag basok, Erp. Wala na ako din. We could do this all alone. Pagkaya na ako, pag-abot sa likod, akong at nga daan, ako sa istoryahon na lang. Kasi na-board siya ba? Iyan na lang ang dating niya. Sapon. Ay, tapos nasapon dahil, nasapon si Jog, kuhan ba? Gana, uy! Ay, sorry ma'am! Sorry ma'am! Ano si Jog? Wanna join? Basuka ko, be. Magbinasukay. Ibigtasa niya akong kugon grass. I think, inga na ba sa ng pressure, like for example, abaday yung mga apelido, no? Anak ka sa usa ka konsehal. Di na itong buta. Bisa pag, burag, kana mo yung magagag bossing, it's either po ka na, burag, nasa kay power, di ba, na kay authority, bro, nga nang pong dating ba. Pag ikaw abaday ba ka, musakay kag taxi, kung 85 ba ang patak, pila mo ihatag,
85 o imo ng isang ko sa Doon ayan. ako mangaway. Doon ako mangaway na. Yung Feeling kuya, ako. di ba 60 naman to din ni kuya? Brody Di ba? ko mo to. Ayala. Knowing si mong mama, brody ko mo to, Maria. Mahala ba? Kuya, di ba, 85 lagi ni, di ba? 70 ro ni din eh. Di ba? Tapos nabagay minus og 10 pesos, di ba? Di ba? 60 na tanan, di ba? Maria? Ano na may patong, ha? Wa ba kakaila? Abaday. Hindi ko sa konsihal. Pero ako din yun malibtan tong taxi ni Honor, taxi sa balay. Ni Taxi, na si DJ McCoy. DJ McCoy. Na si Gina. Oh. Are you the driver? Patay na yung driver si DJ Makoy. Mo ba ito gingon nga? Oh, so you're Lito Inglesero. Di ba naman? Lele po to. Pressure na, uy. Pressure. Labi na lang. syempre. Ano rin mo sakit ang taxi pa yun? Uy, Lado idol sir! Na, patay na. So pag abot sa taxi, mga 180 na, nagi na sa mga 250 gito mabayaran na. Tawa lagi to. 250 gina yung mabayaran. Oh, good. Kay kanang taxi driver, pag hunong na sa mga kuan, dito na dayon ang cheese. Ay, grabe bay, nasakay na ko si kuan bay. Ubutan kayo. Prato ni, na one time naging adlaw din na silang Lito to nag-repair og bike. Oh. Nakabayad pa ko. Nanghatag pa ko sa kasakong sapatos. Wow. Oo. Mo ba? Oo. Kay tungon lagi kay namo koy mga sapatos nga dagko na ba? Daan oh. Ulit, unsa may ulit? Piliin ni pa kana. Uy, okay. Okay man ta. Okay tanan. Sir, pilian na okay tan agi dala sa kasako. Saba pa lang ka. Apel kung ayo sa bike. Kabalo Practice, ka po kumayog bike na. At least ang istorya des. Moram sa tumahatagod. Kani, nakoy naisip ba kanang nabitaw na ka ng right hand sa bossing like Bongo, si Bongo. secretary ba ka Mga alabonggo. Ana. na secretary. Ang secretary napay under sa bossing nga katong iyang mga unsa man tawagan na mga say galamay Undersecretary. Alipores. Undersecretary. Alipores. Oh. Actually dili siya under sa secretary kay ang umbrella ang secretary mo ra tay mo schedule sa bossing. Pero Tama. karon kay ang secretary mo bossing kay sila. Huy. Ano ba ayaw mo pagkuan? Siya Tama. may bossing ba nga? Bantay lang gid mo. Nya siya na dayon ang kana bitang bantayan permi bisag sa kantin. Tama. Kay pwede man siya kung power ang basihan mga igala, dili man ka kung mayon ka og kanang sa tama ni mga number sa ladder bitaw nga kuan nga ingani nga na kung imong tan-awon bro dili gid mo under sa iya ha. Pero sa ngalan nga sekretary siya, pwede gid siya maka istorya, maka-suggest. Kay sa una naman po to sa una, moana sa unang panahon sa kuan moana sir. Bisag dili sa kuan na murag cameraman ra sa driver ra moana sir. Like batasan sir. Mo labay siya di managad. Wala. Pero kung imong naon sa hierarchy ba tawag na? Or sa ladder sa employment, kung imong naon wala gyud ka mo under sa ila, pero sa ngalan nga anak kayo dito, lakas kayo kang bossing, Kayo. dako gigay siya kuan gyud na maadlimin siya nga. Yon na sa sir kay kuan na da. Mo ba? Wala tingala ka 5 katuig naman lang ko pamagyapon kumako. Gani kay si Lito no, kay dili nga na si Lito no. Galawang Lito. Bayran lang gini Si mo. Lito may kuan mas badlungon pa sa mga DJs. Pero grabe na si Lito ba? Mo na mo comment ba ya? Samtong adlib ni kuan nga. Tama. Favorite ko. Kung imo mo naon, Ako din. si Lito diligin na siya dili under sa ABS, wapod siya pirmahan, pero dako kay na siya factor eh. Dako kay siya factor sa DJ sa renewal eh. Mo yun siya. Moagi sa iya gyapon. Unsam tong adlib niya nga galamlama raman to. May Wala na dito? may nag-music lang yun to siya. Wala sila kabalo, katong wala na. Easy. Wala sila kabalo nga si Grabe ni Lito siya, ang dapat oh. nilang amiguhon. Si Lito gid actually. Ako, Wala kami ni si Lito. Ikaw kami ni Lito. Mo nagituyo gyud ako nga mag-abang ko din ni duol sa terminal ni Lito.
Pero mag-istorya gyud may pirmi. Kay Pero pag lately, buntag ba, sir late, morning sir late. Ano gyud mo. basta ang last na ko niyon sa katromo to insya nga, lamlama tong bayuta, ano tong isulti? Wala lang pa sobra laman. Mamora dito na ko to. Bossing, pag makahula mong sakyanan, iyang igsuon mo adto dayon sa tindahan, chicks tindira. Tas pag patiman dayon ignon sa chicks, bossing, maskin open sa cook ug pan manugo pa sa imo halos maghungit na lang para mapag-ingon jud na bossing. Dili gid siya actually bossing, kibali yang bossing ta nakahulam lag sakyanan ba. Aron ingnon lang gyud. Paula May kanang mga saba bitaw nga lupig pay big boss makapangasaba. Nasa nga na ana man na. Kasagara ang tag-iya mo buutan masinabtanon pero kato iyang gihar nga busing-busing mo na yung murag pero again mo manggon na iyahang kuan mo sa na iyang trabaho. Prago na ana man na. Timay mo Ate mabiyan na mo maginasahan kuan. Muna duty gyud tahan 14 po. Oy, kadutihon na gani ko. Wala gyud ko reklamo anang antod 14. Ang ako lang basta safe lang ko moabot ko ana nga time, moabot ko ana nga kuan. Moabot pa ka. Basta kay mapasan ko lang na mura gyud akong gina-pray. Ano na gyud sa kaduol ra ba kas makanhan ba ya kamig sa. Lagi mo gani. Ana si Arilo. Pag-abot des. Pag-abot unahan, sirit. Amo din ng iriya. Sirit. ni agree si Ariel sa ako kanang galawang bossing kana bitog-bitog nga bossing galawan mo ipangmasa down to earth nga bossing pero ang iyang tumong ana nga ang attention ana niya pinmaminti for example ana sa mga guard ana gitira ipakita lang ang tato Master Joe hadlok na lagi na sila kay Astig Kisa na. ambot Asa siyempre daw bi? Asa daw tatudo? si John Michael Batilo ka ng night party or night out, di ka pwede mo balibad og shot. Mao gyud, mo na igalawang bossing. Do ali di ay na. Wala gyud na bay. Balibad Ay ka di bawal. re. Ino ta di ba na din ba? Tapos silom ni kahilom Pero ka. kami Pag mahubog na din ba? ka na mahubog na mong boss. Pag mahubog na. Once ka na mahubog na mong boss. Ikaw. Siya may Kamo kay okay ra may maluwas may pirmi sa inom kaya mo mambos una mahubog. Makalingkod naman ritso. Sa salon. Wala naka-closing remarks. Nag-host bagay sa games kay siya natumba. Isukin na nga na kanang maulawan imong bossing kay siya pa nang imbitar tapos maulawan pa siya. Di ka kabalon sa imbuhaton no. May tabo ba nga pakaulaw siya dayon. Ay! Nay one time na katong sa una nga nag-uso ang lokal na tokar. Kami man ni Bal Martinito sa unang nagpauna-una ng lokal na tokar gitapok. Para walay issue, gitapok tanan mga leader sa banda. Ang banda ba kay mga astig biya na. Yes. Mga astig kay na subak tapok. Tapos gibutangan ning kog bangko sa tunga kay magstorya lagi. Wala. Paglingkod sa tunga kay plastic man. Ni-split ang bangko. Ni-split ang bangko. Nahayang ko sa tubangan sa mga banda. Ang mga banda dudes man, klaro kay mga gipugong kata. Dito maganda nilang lik-lik miyan ang panon tus Corrales. Wala ko na hubog ka lang. Wala. Timing yun na kanang may plastic na kanang labog at dako magiging Wala gyud monoblock ka na. ni split man gyud sa wala makaya na buwak pang hayang ko bay. Makita nimo sa mga naong mga nabitang naggipugo nga. Piling na ko na nag-aral to ba? Uy, kuha na sa ninyo. Siguro pa ang akong imagine paghawa na pag humanang sa meeting ba grabe siguro to kantsaw ba. Sa mukha. Kamok bagay. Mga panon. Last na nakita nga hubog akong boss kaya tong Christmas party na mo Mo lagi. nag-host ba gani siya. Nag-host ba siya naligi. Ang
kang hinungdan pag ikaiyara pag sila. Siya, oy. Pagkitaon na doon akong video. Natumbo. Naka-video ba ka to, bro? Naka-video ba ka to, bro? Umot lagi ako tanaw kasi na-transfer doon ako sa ano. Baka man Ambol na pandami ng kalakihan. Ang ganin niya. Uy. Dagan kay Na- dagan naisa yan. ka, Kay bossing. manghatag pa ba yung mga ham. Hala ka, tulog. Paita to. Nanghatag na ba ko ato? Ano? Tong pan. Ikaw dito, Arp. Dili. Isa man ay bossing na to. Mo ka po, Bis, ikaw mong palakas na. Oy, kalawang bossing daw ka ng... Ikaw baga patay mali ba? Swerte daw kay kabla aning ingani nga klase nga bossing bro daw ka ng palangga kayo ka kay type niya imong igsuon nga babae. Yeah! Wala na inaano ko. Oy, tinod na. Ngay one time na by accident lang ba nadala nimong manghod ana or niapas imo didto sa opisina. Istorya mo ani do. Uy, siya do. Ay, ako manghod day, sir. Oh, mo ba? Sad. Kaya mo ito, mo post na kayo ba? Mo ba? Drama. So na, college na? Uy, banon di ka na mo sa kung outing na mo ha. Mga kita-kita lang, selected lang ng mga employees. Dito na na, so. Uba na yung yung mangod ni mo. O sa may skills na. Pakita na lang skills ang mangod. Pagkita nagtrabaho. Si kurso ko na. Kasi pwede na mag-intern dere. Grabe bossing, no? Ana si Apple Jean ba? Nindot nga bangko dito sir kay athletic mo split. Ala ni ito. Gymnast. Ronnie Loterio Olaer. Uy, si Ronnie Olaer. Kailan mo nga ni Danceros. Man ni Danceros. Zumba. Dancer ni sa Tsadang. Sa unang panahon sa Tsadang. Hi, Sir Ron. Kaya, Coach ko din siya karon fitness. Ronnie De Los Reyes to. Na ito. Ronnie Olaer ni. Ronnie Olaer ni. Lahi ni. Ilang amo to si Ronnie De Los Reyes. Sorry, pasensya. Ang kolba nga bossing nga nang makahatod og istorya sa tinuod nga bossing dala pasipsip. Wa ko kasabot. Makatudog. Pa ka. O kasabot. Unsa gyud? Si Christian Pagalan kanang inyong utility sa eskwelahan nga labaw pa sa principal. Mas mahadlok pa ka sa utility kaysa principal kay kasab-an kaniya. Correct, boy. Bago pa ko nag-map, diyan na po mumuagi. Dia gina sa mga kumpanya gyud or anything or anywhere na ginaiingana bay na kanabitang tungod kay dugay na ka ba. Pero munang usay sakit sa kabubuton nila nga whether you like it or not dugay ka or dili na mo ang basihan nga dili ka matangtang. Labi na for example mo abot bata pa butam nito pero kulba magig-record kay buta tog summa cum laude. Ba? Bisa pag mo yung 27 anyos pero summa cum laude. Nahimo da yung head diha. Ta ikaw karon tigulang nakadugay tanan sweet sa school kabalo ka sa gibutang. Tanan klase sa mga binastos nga teacher dugay na nimo na witness. Hardinero na ka. Ikaw pa'y nananom sa mga talisay tree sa school. Pero ang sad nga kamatuoran diha may gala. Anytime di gina mo ang basyan na kung dugay na ka di na kamatangtang. So karon nagbangi na mo. Tay butang na mo karon kay bago man ni bata, di ba? Dynamic kayo basta bata. Daghay mga plans. Usay na mga imposible na plans buhaton gyud. Ana ba? Kani atong kuan kani pak na may ana mga bossing may ani pak. Uy. Nabikil ang tigulang. Ta siyempre medyo hine na mulihok. Ngano man ni, nga di ba ningin ko sa mga Lunes pa man ni. Natandog ang garbo. So na din kay feeling nga kasabang ko ninyo maglahi-lahi din ka. Muning mga sad nga kamaturan maglahi-lahi din ka di na din ka taraw mo tuo. Mo-action na kag-awl ana. Before nag-awl nangawat pag mga gamit. Ana man style. Tapos na din kay feeling nga natanggal ka. Bahala na. Balag walay trabaho basta di lang yataki-ataka ng akong pagkatao sa usa ka ana. So natanggal ka. Eventually abi nimo gimingaw sila sa imo ha. Pila lang katuig na pulihan nalimta na gyud ka mo na sakit din ang kamatuoran diya. Tinuod gina. Mura nagwala dayon ka. Mura din kag wala. Ang naka-strong pagid niya kaniyan pagid siya sa busing. Sir, kung dili na nimo tangtangon ng kwan ka, sir.
Kung dili na ni tang-tango na sa situan, hamon pagid ba? Hamon. O ributan na to ang principal lang summa cum laude dito na to sa regional director. Tanggalan ng utility diyan. Gahay na nagbatikulo. Kadiyan na ni Puyo likod sa backstage. Lloyd nga na ba? Kani ko nay principal. Tapos naman na security guard. Kani mas matindi ang security guard ang nay karakter nga pagkabusing. Tama. Bago nga teacher. Tapos pag ana da niya, uy, mura maura man ni sa katong na kuno na chupik, na kick out nga teacher. Do ay undangin na imong kwando, kabalo ko sa imong pattern do. Tinon na ba? Dili niyo ba security guard ra man ni pero grabe makastorya ba murag tungod sa experience niya sa eskwelahan. Tinod na. Kabalo kayo. Si Clay Ampo, isa pa sa galawang bossing kung kulang ang sweldo, walay dulog pagkagabi. Siyempre, lisod man kayo may gala. Galawang bossing ipitong ka sa trabaho kay gusto niya pangayoon ang imong iro nga hybrid. So nakairo ang hybrid. So pangitaan diba? Kag bikil para okay. Pwede. Kaya na nga na kay mabikil ka kay kuan ba ya sweldo pud or imo reputasyon sa kuan sa office. Tama. Wa kay choice ba murag be ato na lang ning ihatag ning isa ka dito. Ihatag na lang kay ganahan kasi boss ana basin nila ko pabalikon. Tugal. Kanya maingon para magid si bossing. Ay, kung dili ka okay raman sad. Okay raman. Muri mo na ba? Okay nin ba siya okay nga basin maluoy ang computer ani. Pero siyempre, ikaw Maria, siyempre medyo gamay ang imong experience sa mga bossing Maria kani palang mga gahar sa mga hosting no. Kay after sa imong pag-eskwela, ABS na mga diretso, di ba? Alright, pero tama mga kailangan mga big boss, pero mostly mga politicians. Mamaura pang politician sa mga bossing? Ay, katuin yung dimension mo layo man. Wow. Hindi ko sure. So, mas buutan ng mga politicians. Ewan ko ba ng mga big boss, pero gachinilas lang, magsaliko lang, dili magpaila nga big boss. Nasay nga na, tinod. Oo, labi na ka itong mga tag-iya ka na. Labi na ka ng big boss nga ka ng tag-iya pag yun. Mo na yung mga simple nung kayo. Nakaputi ra yun na og naka-shorts. O, mo nakakasya ko sa inyo mga, ay, nadi mga naman. Pero lahi rapod ba ang big boss na ka ng direct ka sa tag-iya compared sa ng big boss na naka sa corporate. Like for example, sa Toderi, natay station manager. Pero kung yung technically, layo pa kayo kay tungod siya dako man nga corporation. Lahi po tong bossing yun na ka ng direct po sa tag-iya yun. Lahi po ng mga attitude, ana. Mas ano pa. At least, ang corporate lang, ang nakakuha lang sa corporate kay kailangan medyo na yung mga ani, di ba, sa kung na hiring-hiring, na kanang iyagi mga memo-memo, documentary kayo. Investigation. Oo. Medyo medyo tong diretso ka sa tag-iya, barang nga na. Right hand na bitaw. Ibutan na to na may kumpanya, tapos branch mo, tapos nasa product baka mo, tapos diretso ka sa kuan. Medyo kuan na kay for example, magsustorya mo maniud to mo. Talabi may istorya nimo diretso ang tag-iya, medyo kuan pa na at least abot kamay pa lang. So at least kung na yung mga concern, burang at least dool pa diretso sa kuan. Dili pa ning corporate nga dagko kayo. Hay, moagi pa kag mga memo, mga request, justification. Mo sana ako nakita nga diferensya sa kanang corporate nga dinagko o kana pong mga kumpanya nga nang at least medyo I don't know man lang mataw-tauran ka kay kung direct magud or usay kay pwede ra nila igno na tag-iya ba sir di ko ganahan siya pwede masulsulan ayon na ipali ugma dali ra ka medyo masulsulan may gala ko medyo dool ra ana no so direct nay bossing nga ang iyang taras kay iyang imbitaron ang mga lalaki. Uy Brad, kita-kitson niya dito sa kuan shot ta. Uy, buutan kay bossing buutan kay dahil mga lalaki, mga kuan dito. Ako di bala sa inyong kuan.
Gamita lang tong kutsi sa kwan. Ano ba, sa kumpanya. Correct. Correct. Ato na rin ito, gamita sa ako'y bangka. Nervoso. Ano sa inyo gusto? Babae? Babae yung gusto? Single pa siguro na si boss. Ano rin? Yes, sir! Ano, sir? Ako nang nakayelo ay saba ni Mrs. Sayang lagi Earp. Wala gyud ko naka-experience na Earp na nalabayin-bayinan ko sa mga babae Earp. Dili na sa ato Earp kay wala ka sakyanan. Pota mabahin ni ba? Say prakas. Yun na do. Gingon nga. Pag ano ba? Nay chicks do, sir, nasikaw ba nga bayot? Imo ng bayot do. Patay, disgrasya na saan mga higala. Oy, COVID lang tayo, Tris na! Wala na. Kabalo ko po pingaganan pa kay kamo adi, pero late naman ka. So, ay, wala na. Lag na kay ka, lag na kay. Nagpahulat ni mo internet para na lang na si Muraki. Ay, guys, ako na lang live, guys. Mag-live ko pagkawan na kaya di mo padayon. bukas sa Hello Kamorkada, Sabado na sad may gala, medyo challenging niya kung and Lunes June na. Tapos medyo tinggawas na sa mga tao karong June 1. Uy, balik na. Tapos sa June 1 po Brad, ako'y OIC nga station manager, peting paita ni. Daming responsibilidad, labi na sa panahon karon. Medyo sakit na akong tangkugo ani may gala. Pwede managpa ani. Pwede mo managpa. Ato i-times 10 yung mga allowance, ha? Pag-leave na mo daan. Mag-leave pa tani. Mag-leave. Nagbugay naman. Pero magmawala to sa kumpanya ninyo, nag-leave pa kita anin. Oy, pag-subscribe sa akong YouTube channel Bitog University o nakoy bagong gi-upload sa akong YouTube o sa akong Facebook ang unsa ka hasol mga igala ang magkural mga igala, ha. So akong gisulti dito sa akong desisyon ani, ha. Oga, please, katong mga naka-Instagram diha, paki-follow ko sa akong Instagram Bernie Bitok tapos 2. Yan. O siyempre naman, ako po, i-follow ko ninyo sa ako ang mga social media, YouTube, kay update na po ko sa ako YouTube karong gapaibog ko sa among gakanon. Wow, and then, chef. may budget. Oo, and then, kuhan dahil sa ako na yung Instagram, pwede ko nyo i-follow. TikTok karong kay galing sa ako sa TikTok, naigwapa dito. Gamparang si Paulo Ballesteros. O kuhan dahil sa ako ang, tanang mga social media na ko, kumuap, tanan. Joe Romantico lang pagitaan niyo guys. YouTube dahil, subscribe mo ha. Ayan. Ikaw na po, P. Ako Kay na. seniority ka ng mga anak. Dugangan pag yun. Naman na, okay na. Pwede ba mag-raffle pa man ta? Magpadayon ko og live, guys. Mawala gyapon nga topic, guys, ha. Kung katungan nakulangan. Yeah, okay na sila. Sa Uy, asa mo tong nagparapol ba ta itong sa sis? Oo. Oh, tama. Dagay nagpicture ato Maria, magrapol day tato. Yeah. Ako nang get-ready ato. Sorry. Oh, Abi na ako. Kayo bang nalimtan? Ayan ninyo kalimti, Instagram, TikTok, Facebook o YouTube channel, palihog ko, maluoy mo. Hapit na ko moabot og kuan kay ang YouTube kuan ra ba kay mo dapat 10,000 ko no daw. 10,000 subscribers for next year. Para ma-monetize. Monetize. Para ma-monetize daw. So, ma-demonetize siguro ko ano yung palihugan ko. So, hindi lang ako mag-expect ani. Actually, lingaw-lingaw rin yun ako kay. Wala ako ka ani ay maramag kailangan pag kita mo struggle is real. Actually, happy kayo ko sa TikTok ron. Bahala na lang. Hindi, ako ano kay kuha na lang ba, may na lang na sila malantaw sa ako kay. Mura ginagyod ako Uy, ako po, I am currently editing right now. Katugid ang most asked question sa ako. Ngayon sa daw gid akong crush na more DJ. So, tanginan niyo ko yung Please, weekend. ako. Yan. So, i-post ko na sa akong YouTube channel sa Facebook and sa Instagram and TikTok o Twitter. Yan. Catch up lang. Diba? More to siya. Ladies and gentlemen, ayan na. I-share screen na ba na ako ni? Palihog. Sige Kaya daw, dagan kay gidugo ron. Say madaugan ana. Last month. 32 pads. Nga napkin nga nay dugo. Grabe siya. Sige daw be. Ipawilan na siya, lingalinga lang basi nay mo bash Napkin nga pwede mo og face mask.
Kana. Double purpose. Asa Yan man? na nakasulat na ilahang names. Kitan ba? Why nakita? Wala, nawala pag ka. Ay, wala. Wala may nakita, Maria. Okay. Again. Share screen. Wow. Naka- Ang naong ni Maria mo nakita, may gana. Ay, so. Kanang bago mong good ni ako ang phone. Wow. 11. Wow. Ay, so. Sure lang. Nadi ay. 2 years na siguro yung plan. Ay, Ayan. Maria, phone din na. Phone na siya. O, phone ako ang gamit. Pero ang Share imong kuan, screen. ang katong names Laptop? sa phone Nanas. yapon, Oo, ay dili mo gawas. dili man mo Dili siya gawas. mo gawas. Wala lang, video. Ay, Katong Share last time screen nga sa ako, akong gibidyohan ang kuan, ang laptop or Share ang day. kuan, Unsa man ni gamit? PC. Naraman ka ang app sa imong kuan. Yes. Oh, pwede ra. Share. Share screen. Share ba day? Mm. Na ba di ay? Nagaling. Lukanan nga share. Na manggod. Share screen na diyo. Share screen. Oh, tapos i-click din to nimo nga window kung asa to. Ayan. Ayan na mga kaibigan, ayan na po, ayan na po, ayan na po. Ayan na po mga kaibigan, ayan na po. Ayan na po. Maria, pagkuha na lang ang pagbutang og sa amin sa tubangan. Kaya front Nakapagalaw, Lang, nakapagalaw. Ayan On na. sa yun. Ayan na mga kaibigan, ayan na. Nagawa sa itong Star Dancer mga kaibigan, ayan na. Uy, 1, 2. Magandang gabi po sa lahat ng mga bagong klase. Ating live ngayon. Live ta karon mga gala. Ito po. Adidas pa tayo, size 14, size 14. Ayan po. Sure buyer na po tayo. Sure buyer. Dili siya galon. Sure buyer. Sure buyer. Papakita na po mamaya, 12 na midnight, si Maria. Dili na Ay, lang ko ni siya Donel. phone. Follow lang ang follow. Dili siya mo si kuan Donel guys. nag-announce sa ato si Oy, Donel! Isa nga Donel. Share. Donel Ay, ka. Dadya. Si Donel Donel. na imong t-shirt, Brad. Ako si Kat. Hello. Sa man ni ako mga friends nga naka-online dan ni Be. Katay. Si Ace Maigi. Nasa Uy, the magician. Is. Mga suki na to, mga suki sila ni Pia Angel, Abaw, Franklin Tiempo, Junar Kaahaw, si Arnold Eugene Takaya, Esparsha. Kath LB. Ani na lang. Ane, oh. Ane. Asa. Okay. Dyan. Bulingit kay kukuy nga ano yun. Nara. Naka-quarantine lang, bulingit kay kukuy. Ayan na po ang ating winner. Ayan na ang roleta. Ting ding. Ayan na. Oh, pwede mo. Ayan na si Sa pangalan, paki-print screen ni Kuala Maria, ha? Hindi kumano. Paula May Laroda. Uy! Paula May Laroda. You already know what it is. Paula May Laroda. Congratulations. Thank you. Daghang salamat sa paki JKM Enterprises ba yan. Salamat ha sa sis. Salamat. Ato na ipadala sa inyo, ha? Justin, Kasi may salamat. gusto, Sa tanan gyud mga boyfriend gyud ni Mara Justin gyud mo ganahan gyud kay may mo support gyud sa atong Yung mga gusto mga Fabcon, dishwasher, sabon. sus kana bisag kung sa gyud kaya kay na mo na. Salamat na. Kay kasi gyud bitaw kung di gyud mahatag, pwede na sad mi kanang basta masugod lang installment ba. Oo. Okay ra pud mi. Para makamo ana. Maria, nakoy mga 2 years old or 2 years old nga pag umangkon, pwede ra pud to. Dili dapat direct man gyud Earth direct. Dili pag umangkon. Ay, direct Dapat Amo direct. kay dishwashing ra man amo dinhi og panlaba. Ay, Murag panlaba, kuwan na kay- dishwashing, okay ra mi ana. Murag pangkabuhayan na kay ang dating sa imo po. Igna lang sila Maria nga dagan man sila option. Manghatag sila libre, pero kung dili libre, manghatag sila at least discounted na pwede utangon installment. Bisag kuan lang gud mga 1 year to pay, may ana ba? Ay, dili, ihatag yun na, boy, kabuhayan. Ay, salamat ha. Tagyo di ay salamat. Tagyo di ay. Labi na sa mga pa. Ano ba? Uy, kabalo mo sa work from home nga nga style. Mo na ko na appreciate ang mga dinag ko or nga
Instead nga, for example, nakapalit mig sabon nga halos burag usa ka bag, ay dako king tipid arp, dako king tipid yun. Bitaw. Dugay kay mahurot ka ng mga dishwashing at per galon imong paliton. Correct, ginaghan. Mas gansi gid ta ng mga minudo-minudo day gyud. Tinood na. Sa SNR kung gusto ka Lagi tinood mo nang mas makatipid gyud ka kung dinagko. Pero mo lagi usahay kay wa man sida kung kuan. Pero tinood usa ka sako lagi nga sabon, dugaya ka na lagi mga popcorn na mga kuan nga dinagko ana. Sus, salamat dan JKM Enterprises. Salamat Justin and family. Ambot lang sa emo pa. Pero sa tanang gyud uyab ni Maria, si Justin magida kong kuan gyud. Pila ko. O gani ako agree kay ko ana kay kami gani. Oh, sorry, isa ra mo. Isa ra mo uyab Maria. Sorry. Sabi ako gito. Isa ra sorry. Masipyat Ako Justin ya pug kay ko. Ka Justin mo yung mabuto katong isa Hindi din niya. magkano Gaana yung akong loob. Ha? Oo. Grabe, gaana akong loob kan Justin. Mo galing. May matabang. Kay katong isa wa ang ito nada pod. O katong isa puro man to porma. Isa, Wala. Puro man to porma. Puro porma ra man to. Ayaw ba Nalipay ba? Nalipay ba gito among yaya sa una itong kulon. Sa gito ngalan ito pa na. Kulon. Shirab. Oh, kato. Nakaingon gito among yaya gito isa nga sir ganahan di kay kung baho adto sir napa sir. Gito na ko si Maria. Kayong gisik ang sirip. Ana gid siya. Tama na. Tama na kay kung madugay na ni cash na akong pangayoon. Akong i-vulgar dito sa akong live kung unsa gid kabuotan. Alright, ingat mo tanan guys. I love you all. Please, ingat mo. Thank you. Salamat, See you Monday para sa BBS. Daghang salamat mga ka-BBS. Bye.